Chat mo ko daan ni Manay gabi. Kansahon. Pugma. Asa man day mo? Kasal. Ibang kasal. Sa ating pugma. Naman mong kamoy suto. Nao gi tagaan man ko niya upuan sa nina kaya akong ginanya wa jud ko suot 20. Di man kita tumadayon kay ang gown sa bridesmaid ug sa mga kuan batia lagi mo jud kurtina. Nano mo gina. Nasty puti nga. Kayula na sa bituha. Ambi Kuya BJ. Pero dito maglisod ba? Mo na tigtina nako. Kung kinsa ganan magpatina la. Chat lang. Dili. Ikaw ba? Kining upawa. Professional ni ha. Panos no ay suk ay kuan ka nang Professional ning tagtina nako. grabe na ay tawo na. Dali G, ambi G ayo dong kita duga kay langas kay ba. Ko kay kanang mura imong giana ti.